Maria? Oy, unsa man itong gilili-lili diha, Claire? Unsa man day ato? Ay, Maria, isugo kong lola ba? O unsa man? Pwede ba na siya mangutang og tunga sa 3 nga itlog? Ah, tunga sa 3 nga itlog. Maura? Og kuan po daw, apilan po daw og biskwit tulo. Tapos 25 grams na kape og 1/4 na asukar. Oh, ubay-ubay pod no. Nya, wala na laing kisugo imong lola. Wala na, kanaara, Maria. Opo. Kanang clear kanang ali og sabod kog basa ano. Ugma na ko magpautang kasabot ko. Diba, no? Clear kanang paminaw ragod sa kuha kanang ugma na ka buwan hidirihang balik kay namin nakapaskil ugma na ko magpautang. Dili sa ko pautang ron. Ugma na ka balik ha. So, mubalik ko ugma. O balik lang ka ugma. Sige, ako lang inon si Oh, Maria. sige, uli na kay daghan pa pud kay kog trabaho. Uka, pagpapa, oy. Ako pa dyan nasubuan ng pautang o pulapok. Kay balong natay gibuhat. Pagdali, kubit. Aron mahuman to dayon akong gibuhat. Ayo! Maria? Maria! Kaya po sa tindira, oy. Kay balong na to ko gibuhat dito sa balay. Ayo! Agay! Maria! Oy, Lucio, Ay. may buntag diha. Ay, buntang ko diya, Maria. Sa dili pa ta kapangutan kung unsa imong tuyo, basa-basa pod. Basta unsa na nakabutang diya, Maria. Basaha lang. Wa na ko magpautang. Kasabot? Walang-alang to dito katulog. Na Ate Maria, ugma na lang kumubalik ha. Oh, sige. Sige, salamat. Perti jud kaayo, tag-an pa ko. Mangutang jud. Gipadali-dali pa ko. Ay, kalapok pa diring dapita, uy. Nawa na lapok na hinuon ko. Kaya sa ka gisugo ni mama sa kuha. Nakalimot na hinuon ko. Di kalayo ba itong balay? Uy, lapok pa jud kaayo. Ay, nasa. Powder? Pila ganito ka buok? Tulo ka powder. Naapa jud to isa? Unsa tong isa? Nakalimot jud ko ba? Ay! Ha ka bar! Dali ko, be! Ayo! Maria! Maria! Hindi mo yung buntag unsa man ato ah? Sabon ako, Maria, be! Powder o bar? Ah, powder ug bar ang imuha. Dito lang ta sa tubangan kay toma dito ang tindahan. Dali na sige. Maria, tulod ako powder o duha ka sabon nga bar. Ah, Pero utangon daw ni mama. ama uba utamon si mong mama. Nagpadali-dali pud kas ko ano gihangak-hangak ka ba? Kanang sa dili pa biti kanang ano mo basa niya sa dili na ay nakabutang din ha. Ugma na ko magpautang kasabot. Nya biti kasabot ka inalay mo mama ug man na siya palabha. Patay, nabasa na ba ni mama ang bulingon? Ang maayo ninyong buhaton si mong mama kay nabasa naman to. Inyo tong ihalay tabangan nimo siya nya ugma basta na pud niyag balik. Ah, sige Maria, mubalik lang ko ugma. Pertera, murag ako panoy sala nga nabasa ang ilang bulingon. Tama jud ang akong diskarte nga akong gibutangag paskin. Pag ubaya nako ning kinumpra, nya giutang pa jud nako, nya human utangon ra. Way nakaisa